piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked, they are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Proverbs 27:1, do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. James 4:14, life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job 1:21, and said, naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The worlds were framed by the word of God. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. Sa dili pa kita magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa kaugalingon sa dili pa kita magatuon sa pulong sa Dios aron kita mapunan sa Espiritu Santo. Gikinahanglan ang atong paghingalan, angkon nga atong nabuhat ng mga sala dining adlaw. Just confess, name all your sins directly to God the Father. 1 John 1:9 says, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Alang kanimo dili pa magtotoo, usa ka pa ka unbeliever, and if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not naming your sins, is not acknowledging or admitting your sins or confessing your sins. The issue is faith alone in Christ alone. John 3:36 nga nagaingon kini, he who believes in the Son has eternal life, but he who does not obey the command to believe in the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. Busa sa hilom, magampo ta agi o pangandam sa tong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta, amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo pag-usab, nini nga among dapit din kami magkapadayon sa pagtuon sa imong pulong, niining Bible study through the YouTube
ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Nagapasalamat kami kanimo Dios. Ngayon mo pa kami ipabuhi ang tuning higayon na timailan nga nagalihok pa imong plano sa mong kinabuhi. Ug busa ipatinaw, ipaklaro kanamo, ipadayag ang imong kamatuoran pinagi sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo ug tangtanga mga babag nga niya sa mong nauna atagi kami concentration, Lord, sa among pagtuon sa among pulong nining adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan. Niya sab kita ining atong daily Bible study through the YouTube. Niya kita magadupot paghihapon ining atong topic nga taon-taon na natong giduputan kini, the Doctrine of Divine Guidance. Ang doktrina o pagtulunan bahin sa paggiya, pag-agak, pagtultol sa Dios sa atong kinabuhi. O kita nasayod na agig review nga matag usa ka tawo nga mi dawat na kang Ginoong Hesukristo ingon nga iyang Dios ug manduluwas, personal na siyang tinugyanan. He is now a personal representative of the Son of God. O siya gitawag na embahador alang kang Ginoong Hesukristo, usa ka saksi, usa ka saserdote, usa ka magtotoo, Kristohanon. Apan bisag unsa man ang titulo niya, magpabilin gyud ka ng kamatuoran nga klaro kayo nga samtang si Ginoong Hesukristo mao ay representar sa matag magtotoo dito sa tuong kamot sa Dios nga Amahan. So every believer matag usa ka magtotoo nagarepresentar usab siya sa anak sa Dios dinhi nini atong gipuy-an nga kalibutan. So aron sa nga siya makarepresentar ngadto kang Ginoong Hesukristo sa epektibo nga paagi, ang matag usa ka tao nga natawo na pag-usa, born again, kinahanglan nga siya giyahan, agakon, tultulan sa Dios. So mao na nga atong kanunay na kanang batbat kanang Isaiah 58:11 nga nagaingon sa in English, and the Lord will continually guide you. Na magpadayon siya, kanunay siyang nagagiya kaninyo and satisfy your desire in scorched places and give strength to your bones. And you will be like a watered garden and like a spring of water whose waters do not fail. So mao kana og atong na sayranos nga ang Dios nun nga pag-agak, doktrina kini sa pagdeterminar sa kabubuton sa Dios alang sa atong kinabuhi. Og kadtong Griego nga pulong nga nato mabasa sa Biblia alang sa kabubuton or will mo tong thelema. O ang pulong nga thelema, Greek word, kung gamiton kini, bahin kini sa kabubuton sa Dios alang sa magtotoo. Nga itong mabasa sa Roma 2:18, Episo 1:1. O kini nagahisgot bahin sa tuyo o plano nga gidisenyo, gimugna sa Dios sa kanitong wapang tanan in eternity past. O kini iya gimugna, gidisenyo alang sa matag magtotoo. Okay? O mo nga sa ato nang ginaingon nga usa sa mga dagkong kalibog nga tagbuan sa usa ka magtotoo mao kini unsaon man nako pagkaybawas ka buton sa Dios. Mao nang mga pangutana ba nya unsaon, how can I be guided, unsaon man niya pag-aga kanako
Now, unsa may kabubuton sa Dios, alang kanako kung bahin ng mga krisis, mga kalisdanan o mga pag-antos o problema nga akong pag-atubangon. So, no na. Mando sa Dios, Efesios 5:17 nga, so then do not be foolish, but understand what the will of the Lord is. Ayaw pagpakabuang apan sabta hinuon ang kabubuton sa Dios. Mao ka na ang binisaya nato. Kung wa kay alamag di ay gitawag ka nga buang. O mangyud tay mahimong di man na nimo matuis kay foolish mangyud ang usa ka magtotoo. Now I'm referring this to believers. So mao nga ang usa ka Kristiyanon nga way alamag sa kabubuton sa Dios is declared to be a fool. Okay? Og mao ni ang one of the most detrimental failures sa Kristiyanong pagkinabuhi mo ang pagway alamag sa kaalam o pagsabot o pagkat-on sa kamatuoran. Kaya ang divine guidance mo man kini ang communication of divine will pinaagi sa kanang Dios nun nga pagpadayag nga maong pulong sa Dios. Sige nga itong ipangtunan. Busa, it should be obvious that ang divine guidance basihan ragyod ang Biblia niini. Ang Biblia ragyod. For the Word of God is mao ang una-una ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinto 2:16. I hope din na nimo makalimtan. Okay, last time, ang atong gibiyaan nga kanang hilisgutan mo katong bahin sa ning tukbil matabahin sa pagampo, di ba? O gipasidan-an kita, there is a warning, gipasidan-an kita, ayaw pag-ampo ngadto sa Dios nga Amahan kung ikaw dili magtotoo. Do not pray to God the Father if you are an unbeliever. Do not, alang kanimo magtotoo. Ang pahimangno pod, o pasidaan, I think that's the right word, pasidaan, warning, ayaw pod pag-ampo ngadto sa Dios nga Amahan, ikaw magtotoo. Kung ikaw karnal. Pasidaan na. Wa may pos. Wa pulo sa imong pagampo kung ikaw karnal. Kung sa tuibot pasabot sa karnal nga magtotoo. Karnal, di sa pulong karne, flesh, na ka sa unod. Gidumala kasi mong unod. Mao nang karnal. Ang opposite sa karnal, spiritual. Okay? Ang karnal nga magtotoo, tuwa siya magapuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas. Nga nilang sa English, cosmic system. Okay? Karnal. Apan ang opposite, ang espiritual nga magtotoo, tuwa siya magapuyo sa iyang tukma nga puloy-ana ng iyang royal palace nga ginganlan nato og operational divine dynasphere. Timan niya, kung ikaw walay sala nga gihambin diha sa imong kalag. Meaning, you are free from any mental attitude sin, sins of the tongue, or overt sins. Wa ka niini. Okay? Libre ka niya na. Gawas nun ka, wa kay na gitinir o gihambin diyang sala sa imong kalag. Then, naa ka magpuyo sa imong tukma nga dapit nga puloy-anan nga operational divine dynasphere. What's the other name for the operational divine dynasphere? Plan of God. Protocol plan of God. God's power system. Unsa pa? The Christian way of life. Mao kini ang mga
synonym sa mga description ni ining maong operational divine atmosphere. O hindi man nga kining maong dapit niya sa atong pangunahuna. It is a mental attitude. It's a system of thinking. Kay ato naman gyud ning silsil gyud diha nimo sa mo patakan nga the Christian life is a mental attitude life. Matang sa pangunahuna kining Kristohanong pagkinabuhi. You see? Mao na nakita nimo unsa ka mayong danon sa atong pangunahuna. How important. Ug kanang kanang imong una-una gikinahanglan nga unsa lukpon. Ako gigamit ning pulong nga lukpon to kanang translate sa pulong saturate. Okay? Pag-saturate sa atong una-una sa huna-huna sa Dios. Mando man na sa Dios. Saturate your mind with my thinking. Divine viewpoint. Kini nga itong gipangtunan, mao ni. Ang divine viewpoint, pangunahunang Diyos nun. Nga maunay ipasod sa atong pangunahuna. Sige na tugtuon, hala kadadlaw. Hangtod nga mas silsil na yun. Mao nang magbalik-balik, nagbahisgot sa mga puntos doktrina din. Aron, unsa tuyo. Dili, ang tuyo, dili nga may numduman, kundi dili na yun ni mo makalimtan. Mao ni ang method of inculcation. Inculcation method ning atong gi-adapt ning atong Bible study through the YouTube. Mao na nga I would say nga tingali kasagaran nyo may unique lagi ng ilang method of Bible study. Di man unique. Mao man gini ang normal nga mando sa Dios nga atong sundon. Normal man ni. Mao na nga unique sa pamaka tugkad gyud o magkasabot. Mao nang ikaw nga na gapadayo na gyud ni. This is a routine naman gyud sa imong adlaw-adlaw nga routine. Then kini mga butanga atong ipanghisgutan mahimo ra ba ning second nature sa atong kinabuhi. Panglitan ang usa ka doktrina o pagtuluan bahin sa pagkumpisal. Kining doktrina sa pagkumpisal, pagsugid sa atong mga sala, gihimuan na to nag innovative kanang term nga aron klaro gyud. Kining pagkumpisal, ingan lang nato sa English o rebound technique. Ang description ng rebound technique mo ang recovery technique, recovery method. Recovery, kana bang may balik ka? Siya mong kanhi nga, kahimtang nga, na kay pakigambitay sa Diyos, fellowship with God. Na sa diha nga makasala ta, mawa ka na nga itong fellowship, pakigambitay. So, gamito na to ang prinsipyo grasya ra ba na grasyang gihantag sa Dios gisangkap niya nato nga makabalik recover ta. So mahibalik ta ngadto sa iyang unsa pagkigambitay pinagamit sa unsa 1 John 1:9 unsay sulti sa English, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Na matinumanon ang Dios sa kanang pasaylo. So mao na ang himplo nga mga doktrina nga maanam-anam na kasilsil sa atong panumduman, sa atong galamhan, sa atong stream of consciousness. Mao na nga sa tanto na natog tuon, balik-balik, subli-subli, antod mo ingon na ng uban ng pulan ng uban ng ilang balik-balik man. Mao man lagi ni paagi sa inculcation. Aron di na gyud nimo makalimtan. Mao na nga kining doctrine of rebound, manam-anam na nimo kasilsil
nga it becomes second nature na sa imong kinabuhing Kristohanon. Automatic na ba? Nga, kaalinggat ka dayo, uy, nagkasa, manday ko, ganiha. So, kuhaan dayon, rebound dayon. Aron hibalik ka dayon. You see, that is as simple as that. Gracia. It's God's grace provision. Narana ni mong mugamit ka na o di. It's a matter of choice na po. Kasabot ka? So, mo na nga. Baliktan, ini nga itong ipangisgutan, may ito nining pasidaan. Do not pray to God the Father if you are an unbeliever. Huwag yung pulos. Manigingos mga katiguangan nga. Mura ka na og manghunaw og matag bagol. I don't know if you have heard about that. Mga kinaraan man ang sinultihan. Mura ka nanghunaw og matag bago. Matulbas bulanon. Okay. So, the principle is do not pray to God the Father if you are an unbeliever. Ikaw nga magtotoo. If you are a believer, do not pray to God the Father as a believer if you are carnal. Bantay. Aron ka mahibalik, rebound, aron ma-spiritual na po. Kasabot ka? Diba ni? Only believers can pray to God the Father, but only when that believer is in fellowship with God. Na siya ay pakigambitay sa Diyos. O kano sa akin ni may tabo, kung ikaw mo hingalan, mo admitir, mo sugid sa imong mga sala, then may balik ka sa imong pakigambitay sa Diyos. Imagine, makigambitay ka sa Diyos. You are in fellowship with God, the God of the universe, na kay pakigambitay niya. What exciting kanang kahimtang na ikaw na kay pakigambitay sa Diyos. Now, remember, hinumdumi, there is protocol. There is ground rule. Okay? There is protocol and ground rules when it comes to prayer. Nainumdum ka ba sa agenda of prayer? Ano sa ito agenda of prayer? Operation CTIP. C, confession. T, thanksgiving. I, intercession. P, petition. Confession. Kung pisal imong mga sala. Pasalamat ka sa Diyos sa tanan nga imong nadawat gikan kaniya. I, intercession. Pagampo alang sa uban. Okay? O ang P, katapusan na last but not the least, mao ka ng petition nga imong pagampo sa imong kaugalingon. Okay? So, I hope masilsil na nimo. CTIP. CTIP. Now, sa ato nang gisgutan usab, kining James 4:3 nagaingon, you ask and do not receive, because you ask with wrong motive, so that you may spend it on your pleasures. See? Mao na, kung di mayo ang imong motibo, okay? Dili yung ka makadawat. See? Because you ask with wrong motives, so that you may spend it on your pleasures. Now, okay. Mingtukbil man ta last time o gahapon, may tungod sa divine establishments or divine institutions nga gipahimutang sa Dios. God established 4 divine institutions, namely volition, ang atong kabubuton. Ikaduha, marriage, kaminyoon. Ikatulo, family, panimalay. Kaupat, nation, ang nasod. Okay? O atong gitunan nga ang volition na may mga authority ni silang upat. They have their
authorities, respective authorities. So, unsa may authority sa volition? Kita ang kaugalingon nato. Ang atong kaugalingon, kita ang authority. Kaya kita may mo himo og desisyon gikan niya ng maong kabubuton. Okay? Ang ikaduha, unsa may authority sa kaminyoon. Ang authority sa kaminyoon mao ang bana. Okay? The husband is the initiator, the wife is the responder. Ang bot pasabot nga ang bana maoy unsa naay otoridad. Okay? O ang asawa igo rang tigtubag. Mao nay function gyud nga gipahimutang sa Dios. Unya ang ikatulo, panimalay. Kinsa mang otoridad sa panimalay? Ang mga ginikanan. Ang amahan o ginahan. Sila ang mga otoridad. O sa nasod, on the nation, kinsa may otoridad? Mga pangulo. Mga presidente, vice-presidente, mo na ang mga leader sa nasod na otoridad. Okay? Now, unfortunately, kining kalibutan ng atong gipuy-an ron is trying to destroy ni ining kining divine institutions nga gipahimutang sa Dios, especially kining divine institution number 3. Unsa man ning divine institution number 3? Family. You see, kining kalibutan na buot mo guba sa mga panimalay. Mao nang daghan ng mga unsa na gitabo na divorce sa paradiha mga daghan. Kagana paagi na nining kalibutan na nga gidumala ni kinsa ni Satanas. Mao bitaw na diha mando da si piso 5:22. Mga asawa, submit yourselves unto your own husbands as unto the Lord. Mando na. Mando ni sa Dios alang sa mga asawa. But let us remember that the husband's role is as an initiator. Tiga ka ng una. Mo initiate. Mo una. While the wives is a responder. Higulas pagtubag. O akong balikon nga kini mao ang pagmugna sa Dios. This is how God designed it. Likewise, as Christian husband and Christian wife, ang mga hiyas, virtues of personal and personal love, gikinahanglan pag-ayo nga gamiton within marriage. Okay? Okay. Adto ta sa Kolosas Kapitulo 3. Kining maong teksto in this text, we are studying the various principles in the Word of God, especially principles in marriage. Okay? Kini paminaw kamong mga minyo. Okay? Dias versikulo 18 nagingon lagi nga, wives, be subject to your husbands as is fitting in the Lord. Mga asawa. Okay. Verse 19, husbands po, sa mga bana, love your wives and do not be embittered against them. Kanya, verse 20, children, be obedient na. Nagyo ni sa kanang pulong sa Dios biyan niya. So, Ephesians 5:23, wives. Ephesians 5:25, husbands. Love your wives just as Christ also loved the church and gave himself up for her. Okay. So, mo na ang mandwa, ato lang gilakbitan sa hisgot ni ini. Kaya daghan pa man tag hisgutan nga mga puntos sa doktrina. Okay. Ninomdong ka ba sa 10 problem-solving devices? God's 10 problem-solving devices. Grasya ni. Okay? As a review naman po, di ba? Ito naman ang gituki. Okay. Ang una, gyud ni ini, napo niya, there are 10. Ang nag-una gyud ni ang rebound.
Okay, ato lang ning lakbitan just in passing. Rebound, feeling of the Holy Spirit, okay, faith rest drill or technique, grace orientation, doctrinal orientation, ikaunom, personal love for God the Father, ikapito, impersonal love for all mankind, ikawalo, inner happiness, ikasiyam, personal sense of destiny, and number 10, occupation with the person of the Lord Jesus Christ. By the way, ang mubalik na gamay itong may tungkol sa kaminyoon ba? Successful marriages, mga malampuson nga mga kaminyoon are a byproduct of both husband and wife nga naga-prioritize sa pulong sa Dios. Kay sila nagabarog yun nga maligon inside sa operational divine sphere. Nga the other name to niya bagong nga na po atong idugang nining description sa operational divine sphere ginganlan ni og integrity envelope. Integrity envelope. Now, kaya lagi ang Christian way of life is a mental attitude life. So is the success of marriage based on it. And basi. So, to reverse concentrate o paglabas, paghinumdum, ang Diyos mistablisar siya sa kaminyoon, the institution of marriage. Siya ang nag-establish nini. Now, tungod kay siya man ang mi-establish ning kaning marriage, kaminyoon, he is the only one who formulated the mandates. Siya po nang may pahiluna sa mga kanang mando, mga prinsipyo bahin sa kaminyoon. Right? Muna, Ephesians 5:25, husbands, love your wives, just as Christ also loved the church and gave himself up for her. Mabitaw na itong hisgutan ganiha. O ang authority in marriage, timani, is the husband. He is the leader. Siya ang pangulo. Now, ang function po sa mga asawa is that of responders. Tigtubag. Samtang ang mga bana is that of initiators. So, muna. Let us also remember to utilize God's 10 problem-solving devices. Gamita. Why? Tubag, to maintain humility and integrity as a believer. Aron nato yung ma-maintain, okay? Kanang pagka-mapaubsanon, hiyas kana nga Kristohanon, hiyas nga Kristohanon ang pagka-mapaubsanon ug ang pagka-masaligan, integrity as a believer. So we have to live our life as unto the Lord. And we have to live it as if it is our last. Mao man gyud ni ang Yahweh yun. Well, in fact, this is an open secret nga gipahimutang sa Dios nga di na nato makalimtan. Live your life as unto the Lord and live it as if it is your last. Now, by the way, when it comes to remembering and recalling points of doctrine nga itong ipanghisgutan, ayaw kalimot itong prinsipyo nga itong gisunod. Unsa itong prinsipyo? The rate of learning must exceed the rate of forgetting. Diba? Ato naman ang gisgutan nga prinsipyo. Ang kapaspason sa pagkat-on kinahanglan mulabaw
sa kapaspason sa atong pagkalimot. No, gini ang atong guide nga prinsipyo when it comes to remembering and recalling and reverse concentrating sa mga past doctrines. Kay magkanaman ni kadaghan ng mga doktrina nga itong ipangtunan. Mao na. You see, bear this in mind, that God has a perfect plan for our life. Ang Diyos, ang iyang plano sa itong kinabuhi, perfect, hingpit. Now, since God's plan for our life is perfect, God does not and never change. Di gid siya muusab. O since God does not change, then He is lovable, worthy of our love, personal love. Gusto? Now, kung bahins kami niyon, it is doubly important to apply the doctrine of personal and impersonal love. So, ang bana, kinahanglan mo gamit niining impersonal love towards his wife. Just as the wife must have impersonal love towards her husband. Ano ba ito yung mga tanas ako nimo? Ibasig nakalimot na buka. Unsay boto pasabot sa impersonal love? Be? This is a test nimo, fellow believer. I'm referring this to you, fellow believer. What do we mean by impersonal love? Okay. Kalimot ka. Ang buti pasabot sa impersonal love as compared to personal love, ang impersonal love means this. Paminaw. Ikaw nagakinabuhi o ang kahimtang nimo kung imong gamito ng impersonal love, mao nga ikaw walay gitiner nga unsa sala sa una. You are free from any mental attitude sin. Mao ni impersonal love. Okay? So that is the meaning. Si Ginoong Jesucristo samtang gabitay sa cross, mao ra ba ito iyang gigamit? Impersonal love to all mankind. Wa gyud siya unsa gi tener diha ng sala sa una-una. Way mga pagdumot, way mga kasilag, wa. So mao po ni. Ang bana must have impersonal love towards his wife. Ngadto siyang asawa. Maingon nga ang asawa must have impersonal love towards her husband. Kasabot ka? Hinumdumi. We earn these kinds of love din man nato ni makatuni gikan sa pulong sa Dios. Na may nagaingon dihang pulong sa Dios. We love Him, meaning God, because He first loved us. Siya may miunag higugma ka nato. Mao na gingalag reciprocal love. You see? There should be reciprocity. Atong pagbaos ngadto sa Dios. Tiang mo nang iyang gugma alang ka nato. Paminaw. A person can have self-confidence due to his capacity. Ang kining capacity, this is otherwise called cognitive self-confidence. Kining capacity, binisaya, katakos. Naana siya kanang pagsalig siyang kaugalingon, self-confidence. Tungod kay naana siya katakos. Mao na nga, siya gintong balik-balik kini hala, hisgot kanunay, study, learn, apply. Study, learn, apply. So, Operation SLA. SLA. Study, learn, apply. By the way, ang kaminyoon, by the way, as we know it, is a corporate testimony. Now, corporate, kanang nagkalangkob, nalangkob.
marriage is God's second institution that He established. Dosta? Now, kung bahin na sa angelic conflict, kining langit nung away, inuntas binisaya. In the angelic conflict, si Satanas, God's arch enemy, attacks this institution. Mo-atake ni siya, kining second institution of marriage. Kaya ang iyang goal, iyang tumong objective is to destroy it. Iyang gubon. He even started to destroy it in the Garden of Eden. Basta? Dito siya masugod good. Paningkamot. Now, mao na nga, kining atong gipanghisgutan, may kalabutan kini sa atong Kristohanong pagkinabuhi o sa pag-agak nga Diyos nun, pag-agak ka nato, pagtultol ka nato, paggiya ka nato sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Pinagi sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Yan ang atong Bible study through the YouTube. Atong ipadayon ni Ugma. Daghan pa kayo kitang pagkisgutan. Nabihang daghana. O di yun ni mahuman, iabot sa rapture, pagsakgaw, nga mo na atong ginam-hinam nga gipaabot ingon nga mga Kristohanon. So mao na nga kung ikaw dili pa Kristohanon, dili pa magtotoo, be sure to settle your salvation with God mientras nagpaminaw ka nini mga pulong sa Diyos nga itong pangisgutan. You still have a chance, you still have the opportunity, mao ang gipabuhi ka pa. So settle your eternal future now while nagaginhawa ka pa. Okay? Just apply God's word. Tuuhi, gamita. Kanang iyang mando diya sa mga buhat 16:31. Ang sa gisulti diha. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Now, inikaluwas ni mo din, magkakuyog ka na sa rapture, ang next number of God's prophetic timetable. Nga mo na itong paabot na ginam-hinam kitang mga magtotoo. Nga moabot ka na. Sa kalit lang kita kuhaon din dining kalibutan na. Kay iway na kita sa mubanos na nga kinapaitang panahon nga maugihanlag tribulation period. Nga makaako ka ba makaabot pa niyan ang kinagrabihan, kinangilngigan, kinapaitan, sukad masukad. Now, we have to settle our eternal future with the Lord. Come to Him. O gamita ka na imong kabumuton. So, ginapit ka, higala o igsuon sa pagpadayon, sa pag-ubad ka nato. Nini nga itong Bible study through the YouTube, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, atong giangkon nga grasya. So, din nilang intakutob o magpadayon taugma nini o magampot na. Amahan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagpadayag ka namo, pagpatinaw ka namo sa imong mga kamaturan. Salamat to Diyos niini. Pinagis pagahom sa Espiritu Santo ka namo, naot nga kini magahagit ka namo. Magarapit pa ka namo pagpadayon sa among spiritual momentum hangtod magkamot namo ang among common goal, which is capacity for life, for love, for blessings, even for sufferings. Salamat to Diyos niining tanan, nga grasya, ubani kami sa among pagbuwag-buwag, ilikay kami sa mga kabilingkan, dada kami pagmalik din hiugma. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.